Daghang salamat pag-igsoon. Okay, magigsunan. Mo kato si Brad Francisco Incol, no? Motong giingnan to mga parisiyo o mga sila pa eskriba nga mga maot. Motoy mga sila pa mga pare sa Judaism mga kaigsunan. Dili gyud to Romano Katoliko gyud. Unya kananaang mga giing nagmaot kato gitong kayang pagtulunan sa itong Ginoong Hesukristo, 33 diha siya ang kamatayon na tukod bang kaigsunan o. Mo gito nga kanang atong pagwali dahil mabasa tag Biblia kinahanglan magtuon kita kay di ta pataka og basa niya pag-interpret nga wa tay ta kasabot. Mo nagingon diha kun ang pagsulay daw dili na masarangan og ang adlaw dili na tanan maatubang ang Dios mohatag sa iyang panabang og kanato mohatag sa kasulbaran. Okay magigsunan atong ihatag na sab sa laing magwawali ng kapuna mga igsunan na sila umaabot nga kanilang panagsangkas katarungan tali sa Assembly of Yaba mga kaigsunan, no? Nya kanina itong magwawalir mga kaigsunan, usa kini siya ka higala na to amigo, Yano Aktibo Mantigo, Silbert Veritas Dundoyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang kayong salamat, Brother Tonet. O maingong ko maayong hapon kaninyong tanan. Ang una na akong hisgutan, kining mahitungod sa gipamulong sa atong higala kaganina nga nag-istorya, no? Kana bang pagpamulong nila nga giusab ang ngalan, no? Pero actually dili to siya pag-usab, gihubad lang o gi-describe lang sa lain nga description. Kay sa Biblia god kung baga gamiton ang Hebro, mahimong gawion pud ang Grego. No, parehas anang Elohim. O Elohim. Ang Hebrew na sa in English nga God. Di ba? Og moadto ta sa Grego, Theos na pod. So, ang Hebrew nga Elohim kay gitranslate man sa Grego og Theos, sabton ba na nga giusab ang ngalan? Dili. Kay gitranslate raman. Sama po anang Kepa sa Aramaico nga gihingalan ni Kristo ni Pedro. Kepa. Unya atong in English og Peter. Ato tas Grego Petros. Tungod ba kay nalahi na ang sound pag usob na sa ngalan? Dili. Gihubad lang. Mausab ka nang mayon tag Yeshua Messiah. Gihubad na to background Grego, Jesus Christ. Tungod ba kay nalahi ang sound pag-usob na nas ngalan? Dili. Tukbang lang na siya, gi-translate lang. Kanang James, gi-translate po sa ubang hubad og Jacobo. Santiago, tungod ba kay nalahi ang sound pag-usob na nas ngalan? No. Gi-translate lang. Hinaot nga nasabtan sa atong mga igsuon. Dayon ka na pong ato ta sa INC Iglesia ni Cristo. Sa ilang pagtulunan nganong ni Biya Silas Katoliko o Roman Catholic Church, kay kana kulong pangalan sa Biblia nga Iglesia ni Cristo, giilisan og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Now, tinuod ba na nga kanang Iglesia ni Cristo nga personal name of the church, giilisan og Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang tinuod mga igsoon dili na pag-ilis. Kay when we talk about description of the church, pagtawag o paghingalan sa iglesia, adunay kanang gitawag na to personal name o descriptive name. When we say personal name, ngalan na nga gihisgutan ang founder o tag-iya sa gatukod. Mo nang moingon tag Iglesia ni Cristo kay si Cristo may gatukod. Iglesia sa Dios kay Dios man pud si Kristo og ang iglesia iya man pud sa Amahan. Mao na nga kung personal name ang hisgutan, Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios. Nya kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili man na personal name of the church. That is a descriptive name of the church. Kahibalo ang mga ministro sa iglesia na kay ilang basa-basahon ng referensya nga katong First Vatican Council gani nga gi-official pagdeklara ng official descriptive name sa Church of God o Church of Christ.
nga gitawag po siya One Holy Catholic Apostolic Church. Descriptive na. Dili na pag-usab sa ngalan nga personal name nga Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Dios. Ang example ana kadtong gihimo ni Pablo nga ang Iglesia ni Cristo iya pong gitawag og Iglesia sa mga santos o Church of the Saints. Tungod ba kay gitawag niya Church of the Saints ang Iglesia ni Cristo sabto na giusab ang ngalan ni Cristo? No. Kay nagpabilin ang ngalan ni Kristo nga Hesukristo gyud na. Di ba? Kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name man guna. O sa Tagalog pa, mga palatandaan. Unya, biblical man po na nga ang Iglesia i-describe butangag palatandaan o descriptive. Asa man na mabasa? Sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 21, nga gaingon diha nga, butangin ninyog ilhanan o timailhan, sa ito pa description, ang dalan. Nya, kinsa man ang dalan diri sa bag-ong kasabutan gitumbok si Jesus Christ man na. Unya ang iyang iglesia, lawas man niya, sumahimo po natong tawgon og dalan. Mabasa po na, no? Gipasabot po na sa Buhat 24:14 nga ang pundok, nga gitawag nilag bakak, dalan. So, giingon sa Jeremias 31, butangag mga ilhanan, sa ito pa description, ang dalan, sa ito pa ang iglesia. Kanus ama na natuman. Now, kanang gitawag na itong declaration universally o collective nga declaration, kanang gitawag na itong council. Now, wala na mahitabo kanang pagbutang o description official, kanang collective nga declaration o canonization, wala na mahitabo sa first century panahon sa mga apostol. Katong council nila sa Jerusalem, di ba? Wala sila mag-official o descriptive name sa church. Di ba? Kanang paghingalan og Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, naral na mabasa sa personal writing ni St. Paul. Pero kanang resulta gyud og council, kanang hiniusa nga deklarasyon, wala pa naghimo ang mga apostolis ana. Basahan lago ng Buhat 15, naman diha nahitabo ang Council of the Jerusalem. Naghisgot bagod sila og official description sa simbahan, wala. Ang awahin na nga mga sumusunod nila mo na mga obispo naghuna-huna para matuman ka ng tagna sa Jeremias 31:21 nga ang dalan kun iglesia butangag description. Now, dunay mga latang-latang kanang gitawag nilag chap-chap ana tinuod mo po na. Kay kanang pag one so pa usa ka iglesia ang gipunting nato ana nga tungod kay usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Kana pong holy gichap-chap na to na atong gigamit tong gisulat ni Pablo sa unang Korinto 14:33 nga gitawag niya holy ang church. Church of the Saints. Dayon kana pong Catholic, chap-chap gihapon na ahaman na to na gikutlo, gikuha didto sa disipulo ni San Juan sa history nga si Obispo Ignacio. Iyang gi-describe ang Iglesia ni Kristong tinuod og Catholic. Ana unsa may basis ana, unsa may premise ana? Naa sa Marcos 11:17. Timan daghan kay description ang iglesia sa ilang sulat-sulat lang nga dili resulta og council. Okay, si Pedro tawgon po niya chosen people o piniling nasod. 1 Pedro 2:9. Si Pablo, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios. At tupugan ni Juan, ang katawhan tawgon po niya born again. Mga natawo pag-usab. Lain-lain og description, dili pa na hiniusang deklarasyon, kay ang hiniusang deklarasyon mahitabo man nagkonsilyo para sa tong Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem wala pa sila maghiusa ana, tagsa-tagsa lang silang ga-describe. Di ba? Diin kanang pagtawag og Catholic, si Obispo Ignacio sa iyang sulat unang nakita na, pero nakasiguro ta nga duna tay gibasihan nga gani makaingon ta para matuman ang gusto sa Ginoo. Kay kung mangutana ta nga si Kristo gyud kanang gikan gyud sa iyang baba, unsa may gusto niya itawag sa iyang balay o iglesia? Kay kanang balay iglesia man na unang Timoteo 3:15 naa sa Marcos 11:17 sa diyang niingon si Kristo, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon o pagahinganlan kini, o sa King James shall be called, tawagon kini balay sa pagampo og for all nations. Basa sa King James, for all nations. Nga kung hubaron sa usa ka pulong sa in English, universal. Napay laing in English ana, international kanang gigamit ni Eli Soriano, og worldwide kanang gigamit ni Herbert Armstrong sa Church of God.
Worldwide Church of God. Pero ang gipili sa Katoliko, dili in English nga background, kundi Griego gyud. Kanang Katolikos, kanang mabasa sa Grolian Encyclopedia nga Katolikos, nga ang variant ana Catholic. Sa to pa, kanang paghingalan ni Obispo Ignacio og Catholic sa Iglesia, katumanan na sa Jeremias 31:21 nga butangag marka o description. Oh. So mao na dayon kanang Roman pod sa Council of Trent, no. Nga ang sentro imbes Jerusalem kay dito nagsugod, nabalhin man sa Roma mo nang gimarkahan po siya, butangan po siya ilhanan nga Roman. Nahitabo na niya itong 1545, tinuod chap-chap. Pero kanang mag-chap-chap guta, gather ta na materialis, kinahanglan i-asimbol na. Kanus aman na asimbol, First Vatican Council, 1870. Nga kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dili na siya kay mudus-mudus lang na sa mga obispo. Gihimo na sa mga obispo kay mo na giingon ni Jeremias nga butangan ng mga description ang iglesia o dalan. One Holy Catholic Apostolic Church, wa na koy time nga ako parang tagsa-tagsaon og hisgot nganong naingon ana na, no? Daghang salamat og mayong hapon. Okay, daghang salamat mo kato mag-igsunan si Brother Silbert Veritas Dundoyano, Yano ako Maantigo, usa ka Romano Katoliko. Kanunay kitang nagpugas mga binhis kinabuhi pinagis gibuhata og gisulti. Busa tong siguruhon nga ang matagpulong sa Dios gipugasta. Ngadto kanila nga sa matag adlaw matagbuan ta.